Unsa dili ni mahimo? Makigsulti ko ni Mike. Wow! Nakakita kita rason para ikasulti si Mike, ha, mami? Oh, Abi na kung wa ka ni pakinila. Pa-show lagi dito nimo? Ha, mami? oh, Hapit naman kitang ta akong ma-convince, ma'am. Nga wa na gyud kay pakinila. gusto ka. Dili to angay nga manghilabot ko nila. Oh, So what kung dili siya makahuman sa pag-eskwela? Di na ta mag-isgot nila. Oh baby, forgive me if I hurt you. Come save me, 'cause you're the only one for me. Oh, don't you let it stop. Oh, I won't let it happen, baby. I will never stop, but only if you listen to me. Come inside of my heart. If you look at the roses, look at the stars, go a little bit faster. Ooh, ooh, ah, ah, ah. Thank you, thank you. Thanks, everyone. If you have some requests, or if you wish to jump, feel free to come forward. Saan na kang orasan ulit? Upuhan ng kagmata. Abi na tong alas 3, Chok. Oh, di ba mahuman naman kag alas 12? Ang banda di nga musunod din mo. Saan naman lang? Naramdad sila, Chok. Pero nihangyang ko ng Uncle Lance nga. Overtime ko. Medyo daghang mag-request ko. Daghang kini-request ining gwapo ni mong pagkumangkon. Hey. Nagkaraa. Nagkaraa. Bitaw, tinuod man ko, Chok. Di mo ni ate ko. Nakulay kag kita. Medyo. Pero bimbo hampingin ang lawas ni mo ha. Di siya maayo nga magsigira kag puwaw. Okay, Chok. Oh, Chok, ano ka? ikaw oh. Ha? Gabi ni. Asa? Korean man yung nag-post. Oo, gabi na, Chok. Dagan kayong Koreano, gabi eh. Huskang, 120 million views man. Wow ha. Murag musaka pa kini kay di ba ni mga Pinoy ang mi-view ini. Kini mong video. Chok, murang po gikuyawan ini. Murang magma-international naman ko ini. Way siguro eh. Tara mo. 76 million shares naman gani din eh. Ang grabe grabe ha. Ya, mo share pag ikuan eh. Ya ako pagitong ingnon lang ako mga kauban dito sa galingan. Chok, namarug mo na akong balhibo, Chok. Pahida. Marunong man ka na. May tabi bo. Grasya ginis Ginoo. Dong, grasya gini dong. Usa ayaw kalibot sa pagpasalamat sa Ginoo dong. Choy, oo. Di ko na makalimtan. Oh, sige kay ako ning ipang-share sa ko mga amigo o sa ato mga kaparentihan aron nga mosamot kadaghan ang viewers. Sala. what the? Nganong halos tanang nga sa kong wall? Video man atong filingiro nga bimbo. Oh no. Really? Ingon ini sila kadaghan nga nabilib niya? Huh. Idiots. Kinsa naman sa ding... Si Lance? Hello? Congrats na to, Altia. Ha? For what man? Para sa tong friend, si Bimbo. Excuse me. Dili mi friends. Otros ang gago nga Lance. Lex naman ang ginawagtang niya. Nganong naapil man ang utok. Mao gid pinaka-hate na ko eh. Kanang ako'y mutong nga sa mga ingon ini nga event.
in behalf ni Mami. Magplinastik na sa kus mga tao. Oh. Wa man ka magpalibak, Ma'am. Gisgutan di ay ko ninyo. Kisa may dihisgot na ako. Ako'y nilibak ni mo, uy. Ha? Dugaya sa magsugod sa ilang programa mo, uy. Para makauli na ko. Maugi na ang akong pinakahit. Kanang imo kong ipada para mo represent ni mo. Kapag pinasik sa mga tao, Ma'am. Althea, ngano bang anti-social man jud kayo ka? Basta, kuman sa awarding, mupauli na ko ha. Dili na ko mahuman. When start fall down paradise. Be free. Thank you, thank you. Apiling si Lily. Thank you for having me. Ako ni siya ng program eh. Naagi day yung name. Opening number. Oh, what? Apil sad siya sa mga awardees? Ngano na apil man yung taon ni siya, uy? Ah, great contribution na din na yung pag-viral-viral ko nuhay. My goodness. Another round of applause for Miss Violeta Mondragon, represented tonight by her beloved daughter, Miss Althea Mondragon. Smile o pinastik na sa taini. Our next awardee is the youngest among our awardees tonight. His sensational increasing popularity has put our once unheard of municipality on the map. So to speak, ladies and gentlemen, our one and only Bimbo! Thank you, thank you. Thank you. Magtupad pagid mi. So disgusting. Thank you, thank you, thank you. Hi. Makalakot ba yawi? Abi man ako makalakaw na ko after sa awarding. Gipapil pa magyug ko sa kaon-kaon. Basta, after na ko kaon, mulakaw na gid ko. Ay, salamat. Naka-escape na gitaon ko. Muhapit na ako sa restroom. Murag di ko makaabot sa bahay, ani. Gamay na lang gid nga pasensya. Next year, mawa na ko ning dapita. Ato na ko motiwas akong mag-eskwela abroad. Oh, Hi. Asa ni si Ma'am Violeta? kinahanglan bang may baw ka? Aw, dili good. Nangutana lang good ko. Pwede ba? Ayaw ko na pag-alib eh. Muagi ko. Tarong ka na sa good kong storya. Award ni sa ba ko? Parehas mi ni mami ni mo. Oh. Oh. Unsa na imong ikasulti? Dili na ko ni mo matabas-tabas. Althea. Naka-viral video ka lang gani, feeling superstar ka na? Timan ini, Bimbo. Bisag unsa pa imong maabot. Dili gid ba usab ang akong pagtan-aw nimo. Para nako, abog ka lang. Ouch! Sakit! Oh, lahos lang ay. Huh. Abog yun? Yawa pa yun ay. Abog. Sige lang. Sige lang. Okay ra nga, tawgon kinumog abog. Asa karaman unya na ko ba? Mapuling karaman unya ining aboga. Invitation? Basta rin, Jo. Unsa ni nga invitation? Oh, ila kang invite nga usa sa mga guest? Yes, Jo. Wow!
Murag dako man ni nga event. Dako kay Joy. Mga influencer sa tibuok nasod ang gi-invite, ana. Og ila kong giapil, Jo. Di na gini ka basta-basta bimbo. Ha, papicture ko, pi. Okay. Ito dong, ito dong. Di na gid, Jo. Di na gid. Big shot na gid ko, Jo. Unsa man ang kitapukan sa mga estudyante? Ambot. Muna na gito, ha? Okay. Tiguman gid na ako ang ticket ay. Ay, syempre. Ako sa mga syudad, anak. Excuse me? Ay, madam, good morning. Good morning. Unsa din nyo gitapukan? Ay, poster sa umaabot nga Beacon, madam. Unsa? Event sa mga influencers sa tibok nasod ba? Og apil si Bimbo, madam. Oh, Proud gyud kayo ta niya, madam. Kay taas na gyud kay ang level ni Bimbo. oh? Yes, madam. Tanaw niya, tana ha? Oh, gagaman tingali itong babayhana. Kung mananaw sila kay mga ihas sila, dili ko na iapil. Nang igo na, anak. Huwag tangan na sa imong huna-huna. Hindi man gud mami, makalagot man gud kaayo. Hangtod ron nga ni pilit ramang gihapon nato ang pangan at tawhana. Althea, gamay ra kaayo ning lugar. Gamay ra ang mga tao. Natural ra gyud na. Labi pa nga, taas-taasad ang panahon nga nahimo siyang part sa atong household. Pwede ba nga imo na nang ibaliga ang eskwelahan, ma'am? Anyway, next year, adto naman ko sa abroad mo tiwas og eskwela. Balik na lang ka syudad, ma'am. Hinoon, pwede raman ko ma-resign as chairman of the board o mag-shareholder na lang. Anugon man sabgod, mayo man ang dagan sa eskwelahan. Bahala ka. Basta kay for me, it's best nga mamahawa na ining dapita. Imposible nga wa mo abot nilang balita nga apil ko sa umaabot nga conference sa mga influencers sa tibuok nasod. Big nila gud. Unsa kay ilang reaction karon no? Timan ini bimbo. Bisan unsa pa imong maabot. Dili gid mausab ang akong pagtan-aw nimo. Para nako, abog ka lang. Hilasa gid manulti bihanay. Hilas. Oh. Namarugod akong balhibo nga na hinumdum sa iyong gisulti. Pero, okay ra. Awa niya laki. Makakita raon niya kas asa mo abot ning imong gitawag nga abog. Wow, bay! Di ko makatuloy ni bay. Nagpa-picture ko with Ivan na alawi tungod di mo, grabe! Nga bay, usay mong gibati ha? Itong first time good nga imus lang na-meet sila si Mimiya, si Bisaya Kunyo Girl, si Erwan Yusuf, Ivan na alawi ug si Niana Guerrero. Kisa ko itong uban bay? Sila kong TV. Si Isner. Dagan pa. Ay. Bitaw, bay, sa tinuod lang. Hangtod ron. Mura ra magyapon ko gadam ko nga naka-apil ko niya itong mga tawhana. Lagi? Ako pag yung nakita ang pinaka-idol na ako dito. Kisa man si? Si Ricky Bangis Garing. Na, pariyata idol ni ko na. Gabi na. Ulo pa yung sa? Isa, Si Jay Badayos. bitaw. Bay, kung wata magkastorya ron. Di gagihapon ko makatuo nga tinuod tong tanan. Lain pa yato ba? Huwag yung mutan o si Altia. Di ito matanaw na ko, bay. Abog ragod ko sa iyang pananaw. Abogyot. Iyara ba akong alalay sa una? Pero lahi nakakaroon bay. O sana kas mga bituon sa langit. Layap ka na tinuod, bay. Aw, di pag yung tingali. Pero paingo na yun ha.
Aw, magdilang anghel ka unta bay. Basta, maogan na ako nakita nimo bay. Nga musikat juga bay. Mo bitaw nga karon pa lang musip-sip na kudaan nimo. Sulat magpapapansin sa'yo. O karong mga higala, ani ang laing sumpay ning atong sugilanon. Katkaton ko ang langit. Hello, magandang umaga. Layap ka na tinuod bay. Aw, di pa gyud tingali. Pero paingon na gyud diha. Aw, magdilang anghel ka unta bay. Basta, maogan na ako nakita nimo bay. Nga musikat juga bay. Mo bitaw nga karon pa lang musip-sip na kudaan nimo. Lawgawa sa nimo eh. Sip-sip magad. Bitaw bay. Seryoso ba? Bisan wa na ko yung mga tail bay, pero doon naman ko yung mga kamot nga magamit para pagtabaw promote nimo. Fine sa gyud ni. Pero kung wa ka mawagtangi og mga tiil, tingali padayon pagyapon kang pangbuli na ko ba no? Mausad. Bitaw bay no? Mugiro agi bitaw ako sa una eh. Hilas, maldito. Okay ra ba eh. Sa una raman to. Di naman karon, di ba? Maugid. Basta kay mao na to. Abangan ko na mag-promote ha? Oo, oy. Tabangan yun ka promote kutob sa kong mahimo. Gwapuhan ni imong sakyan dong, eh. Ha? Gwapo. Anong kay bawa mong katso nga lalaki ni sakinan? Ha? Joke eh. Joke. Kaningon ko gwapo. Wala ko kagets da. Ay, lagawa gid sa. Ano man? Tuom kung kuto bagi ko sa motor. Kasakyanan man nun kong martilyo. Mao gyud. Oh, tanawa. Kutob sa atong labyan mulingi gyud. Sikatan ni mo, eh. Ha? Wam sa sila kay bawo nga ako ni. Wa pa tingali sila mahibaw ron. Pero di mahuman ning adlaw, mahibaw na ang tanan nga imo ning sakyanan. Ah, Ano? ang sakinan sa mga Dragon Jo. Murag na biryam no? Atong hunungan? Dili oy. Dili makonta ka mekaniko? Oh, OMG! Unsaon naman ni nato, ma'am? Mo try tagbangayo og tabang kun may moaging kasakinan. Naagi nagpaingon din ma'am. Wow! Martilyo? Bago kayo, oh! Para Ikaw lang, ma'am. Oh, na, nilapas na noon. wa man mo para hagod. Ikaw man kudunta ang pabor. Lainan man ko, be. Sige na lang. Maghuwat na lang tagdunay laing nga sakyanan. Dili tingali to taga dinhi kay wa man mo minor pagtungod nato. Wa to makaila nato. Murag nabirigid sila. Wam sa sila ni para. Aw na wag na tingali mekaniko cho. Tingali. Lain mo sa mo volunteer ta. Abi pa lang nagpa-show ta sa tong sakyanan. Okay. Akong bidyuhan ang lugar aron imo dayon ming malocate. Wa kay ko kibaho sa pangani ning lugar. Nganong lain man akong feeling atong martilyo. Kinsa man day sa kay adto? Siya nga wa ka tanaw. Kakitaon ta kinsa mga kasikit-sikit dito limbo. No. Imposibleng siya. Paingon na dinhi ang mekaniko. Ha? Oh, ngano ka? Wa, mami. Maayo gani nakakita patag ka parkingan. Gamay ra sad kaayo parking area ang simbahan, uy. Ang martilyo, nagka-park man lagi.
So taga dinhira ang tag-iya. Oh, Well, it's none of our business anyway. Dali na, mga naong ta. Bye, Bimbo! Bye! Amping! Althea? Althea, nakakita ka? Si Bimbo. May paingon sa giparking nga martilyo. siya kita ang tag-iyaan ng maong sakyanan. No way! Ingon anak siya ka-ingrato, mami. Mura nagsikid sa nga nakachamba lang. Hilas na kaayo. Stop it, Althea. Di kan patanganimba. Dili kalikayan, ma'am, uy. Sharo, wag kita makakita na to ato nga time. Iyara kitang giagian. Dili ta makablame niya, Althea. Why not? Nalimot ka? Ngawa na tamo tagad nila? So what? They used to be our slaves, mommy. Althea! Oh. Nganong ihunong mga mama? Unsa tong imong gisulti? Usbara gud to. Oh. Usbato! Asa ato? Katong ingon ko nga they used to be our slaves? Kung makasulti ka, mura kag prinsesa! Ayaw palapit pataas, Althea. Nagkadungog ka sa ebanghelyo ganina? Ang nagpataas, ipaubos. Ang nagpaubos, ipataas. Ngano, mama? Bakak mo dito akong gisulti? Bakak! Ato man silang gisulduhan sa una, ma'am. Empleyado! Dili ulipon! Aro nga! Same naman guna, ma'am. Then not! Whatever. They used to be our slaves. Diyos ko. Grabe. Ingon ba nakaubos ang pagtanaw ni Althea sa among mga katabang? Nga bisan lahi na ang ilang kinabuhi karon ni Mike o Bimbo. Ingon anak gihapon kaubos ang iyang pagtanaw nila. Diyos ko. Pasayloa nga akong anak. O pasaylo ako. Nga wa magkagiyan niya sa husto. Pasaylo ako. Okay na ni, Jo? Okay na ni mo akong gikuha ang unit? Oh, dili okay, Jo? Sabay dili. Dago kayong okay. Nang pamugod ka. May nahinumduman ako. Ang mga Mondragon? Oh, Walang damhasa? Magkapalit ra sa daytag condominium unit? Parehas nila? Bimbo. Nagkikompetensya ka ba nila? Aw, wa man nun, Jo. Kini mga nahitabo ron, wa naman nini nako tiyo Gigrasyahan na magid ko. Salamat ko mga na. Ngawa ka magunaw na nga makikompetensya nila. Di man sa na may tabo, Jo. Kay wa mo ko'y negosyo nga ikakompetensya nila. Amaw. Makikompetensya sa kahimtang bot ako ipasabot. Kagets, magod ko, Jo. Joke na magod. Ikaw, yun. Pero, Jo, Unsa man? tinuod magid nga wa ko makikompetensya nila. Ano ako man buhaton? Pero, Pero unsa man? di sa kalikayan nga tungod nila maong naningkamot ko. Oh, Sakit kayo tawgon kag abog, Joy. ha? Waram ko musulti ni mo, Jo. Kay di sa ko gustong maapektuhan ka. Pero murag, okay naman ka. Sultihan na lang di ka. Gitawag kag amog ni Ma'am Althea? Ayaw na gud pagmaham niyo, Jo. Di bitaw ni mo si maestra. Oh, Oh, gitawag ko niya abog. Bisan unsa pa kunoy akong maabot, maogro gid na iyang pagtan-aw nako. Abog. oh, Jo, ayaw dibdib ha? Makasa na sa kunin mo ini. okay ra. Nakurat lang ko. Kuratan ka, Jo, sa. Sakit ka, Jo, eh. Limuan ka nga, bisan unsa pa'y akong maabot. So, bisan mahimo pa niya akong presidente sa Pilipinas, abog nagyapon ang iyang pagnanaw nako. O bisan maparehas pa ko kadato ni Elon Musk, abog nagyapon iyang pananaw nako. Sige lang dong.
Kung labog ta silang pananaw, diamante matas pananaw sa Ginoo. Kana, okay kaya, Cho. Bitaw. Oh. Cho, Sa imong gisulti karon, nakahuna-huna alas ako. sa unsa man, Cho? Oh, Mao di ay. ha? Mao di nga unsa, Cho? Mao di ay nga bisag unsa pa'y akong buhaton. Wa lagi bili para ni Ma'am Pilita. Kay abog ra sa biya tingali iyang pagtan-aw nako. Mao di ay. Mao di ay. Ha? Mao di nga unsa, Cho? Mao di ay nga bisag unsa pa'y akong buhaton. Wa lagi bili para ni Ma'am Pilita. Kay abog ra sa biya tingali iyang pagtan-aw nako. Mao di ay. Mao di ay. Jo, relax ha. Ayaw gulguol. Bahala ato sila eh. Ikaw rin ingon ha, nga bahalag abog ta silang pananaw basta diamante tas pananaw sa Ginoo. Okay ra. Karon lang ko kasabot. Mao di ay. Pasag dito sila, Choy. Ngano? Sila ray gwapa sa libutan? Cho, sultihan ka. Karon nga daghan akong mga connection. Di sa kamawan ni. Huwag sila sayod. Basin ang imura de ay yung kapalaran kay artista ra day. O influencer. Dapa man. Ay, salamat. Napakatawag na ko akong uyuan. Si Awa gani mo. O basin si Ivana Alawim. Maugi mong kapalaran, Cho. Daghan pa nga. Ang daming no? Mayano? Sao na lang. Wow, Lord. Tinuod ni. Muadto na kong laing nasod para mutambong og event sa mga celebrity influencers. Grabe mo grasya, Lord. Ay. Thank you, ha? Thank How you, Lord. dare you! Okay, fine. Pero maling mag-solo ko ba? Mga bullshit mo! Lugaw. Pero yung biyan na fly na ng biyana, ha? Ang dagwayo. Gabutok pa. Gwapa na pagdundag. Walang gikalipay. Kapudlot ang simuday. Nakakis naman ko na si Mura. Sige dito lang ko eh. Murag hadlok mabiyaan sa aeroplano. Kung agil ko masayop ta. Parehas yung big flight. Alas kag magkatupad bagid ming lingkuranan, no? Mga bisit ito mga amiga ha. Nagasinabot na nga manglaag sa Malaysia. Nakalukat na og tickets. Og ni atras at the last moment. Huh, mga bisit. Mayo na lang gani kay dapin sa bintana ang akong seat. Oh, Excuse me. siya? Og tupad pagid ang among seats? Thank you, sir. No problem. Huwag ka masayop ta. Nagtupad pag mi. Imposible nga, wala siya makabantay na ako. Pero di lang ko mo nagtagat. Magpa-safe lang ko nga. Huwag ko makabantay niya. Wa ka ni siya makabantay nga ako din yung tuwad. Huh.
Dili sa kumuunag panagad niya, no? Nakabantay man siya nakuuwa. So what? Lainay ng kaila ni may mantupad eh. Nya, wa may tagdanay. Di pa gini basta kaila lang. Pero, bahala na. Kung paugat ka, paugat ako. While speaking, we're experiencing somewhat turbulence. So please return to your seats and keep your seatbelts fastened. Murag ko yawan eh. Pero, paugat niya po. We're flying through summer off air. Please fasten your seatbelts and remain seated. Yawan na yun. Maayo eh. Klaro kayo. Pero paugat niya. Ay, bahala. Nga naman ni, uy. Okay man tayo ganina ang panahon. Ano ni kalit man ni? Paugat na gining bisit ka Bimbo ay. Wabit managad na ako. Syaro, wag gani siya makabantay nga ako na iyang tupad. Nakuyawan na yun na yun. Katagdan mo makita yun. Pero di siya ko. Pero siya, magkatagdan mo kinako. Klaro kayo. Pero di ko muna eh. Bahala. Please stay seated with your seatbelts fastened for your safety. Flight attendants, please discontinue cabin service and take your seats. Patay, nawaan ko rin eh. Okay ka? Aray! Uy! Ano musik mo ka? Sakit to eh! Ilak. Ngano ka? Ano mo siya? Ay nakadlok. Okay na oh. Okay naman. Muabot ra kita sa tungatuan nga luwas ra. Ay nakadlok. Nakatawag siya nga nagsandik sa kumabaga. Mura naman ang may uyab ini. Unsa ka kung mag-selfie ko. Pero di na ako i-post. Ako nang isa ni Tiyo Mike. Uy. Siya man nagisyan di Bimbo. Siya man tinuod eh. Or edited. Si Ma'am Altia man gining iyang tupad nga natugog nagsandig sa nga baka. Uy, nagkuyog din sila. Kaya na may gitago si Bimbo na ako. Oh, busot-busot mong pungtanan ni Tiyo. Sorry, nakatuog ko. Okay na. Mga ulit na. Ipalit ko burger or drinks. Oh, no thanks. Giduhara ba rin ako? Di mo na gusto. Thank you. Diyos ko, Lord. Tinuod niya. Tinuod niya yung mga panghitabo ko. Dili ka, imagination na nina ko. Kaya, basta na-crash na rin yung aeroplano nga rin na. Naglutaw na karoon ang among mga talag. Mga ingon-ini ang isina sa kumakita. At tinuod na rin. Kadako bang milagro ni? Natupan. Kanina natulog siya nagsandig sa kampata. Kung nagkaroon, itawat siya sa kanyang ihatag snacks. O, ang makay yung tingog. Paglabos sa tanong, kanina Lord, iya kong gikusi o pino kayo na pertig yung sakita. Pero, murag gilok na naabot sa kong kasing-kasing. Wala ka dira, Lord. Tapal ba ko ini? What is the meaning of this man, Lord?
Marcos, Bimbo. Di ko mahimutang ini. Bahala na lang. Ako nga tuon si Ma'am Violeta. Klaruhon ko ni. Mao ba? Oo, tita. Kinahanglan pang maputlan kong mga bitis una kung magkaamgo sa akong mga sayo. Good to know nga naka-realize ka na. I just hope nga makahatag ka na akong lain. Lain chance, tita. Nganong dili? Kung sincere ka gyud, nganong dili man ko makahatag? Ay, salamat, tita. Makalaong ka. Mamawi yun ko sa akong mga traso. So, unsa magi imong tuyo? Mao na ba to ang imong giingon nga importante nimong tuyo? Tita, tabangan na to ang karen ni Bimbo. Ha? Oh, Eh, si Mike. anong naan siya? Unsa may iyang tuyo? Mao day nga nagsolo ra ka. Doon na dayon ta kay mga kauban. O, mga salbahis kaayo. Kung okay ran mo, invite mo ka sa akong attend nga event. Ha? Mga famous influencers ang naaw niya dito. Wow ha? Ingon na gid ka kasikat? Nagpasyahan lang. Sige, buhatan ko. Sakto sa ni nga pasuyaon to na akong mababayhana. What? Sultihan na lang tika ha. Mga fans to ni mong mga babayhana. And for sure, magmahay sila nga nung wa sila mo dayon og kuyog nako. Oh, mau ba? Be, mag-selfie ta. Dan ako isan sa among GC. Sige na, selfie na ta. No, na ang tagaan. O timing man nga nagkauban sa plane. Ikaw na lang akong tagaan ini. Wow! Sige, ang bidayon. Lain na sa nga ako ipasuya sa akong mga amigang fake. Asa naman ang bidayon? Aray. Matay. Nang hapdos naman akong aping sigigsag pa na ko. Nagpasabot nga. Tinuod yun ang tanang nahitabo. Dili dam ko. Dili imagination lang. Tinuod yun. Tinuod yun nga nag-uban mi sa kasakit o kalipay sa aeroplano. Ug hangtod na sa restaurant. Ug ebidensya ni mga pictures nga ni akaron sa akong messenger. Kisayanin ako. Download din ako para double ebidensya. Safe. Okay. Na-download na. Niyan na sa akong gallery. Pero dili nyo ko gihapon makatuo na. Ugma na gid mo. Ugma mo tuo na gid ko kung muadto siya sa mong event. Ug kung tinuod man gid kintanan. Unsa mo din nahitabo niya? Wa man sa siya maparaw sa aeroplano? Nauyog lang sa pagkahangi ang utok dungan sa pag-uyog sa aeroplano? Mao ka ha? Kaapaw ito eh. Doon sa ako nga, kinahanglan mo sa'yo din sa venue. Nga, nung ni-interview ako, magwan na. Uy, kisa may... si Althea? Kulpaan ako eh. Chat siya. Sa ato pa. Tinuod yung tanan nga nahitabo gahapon. Basahon ako unsay yung tuyo. I'm here na sa venue. Nung saan ko? Gusto mo kayong kulpa? Tinuot yun ay ang tanan. Tinuot yun ay. Wow! Yes! Sama ka, baby. Di ba ginagawa ito mga event? Pero, dili na ginagawa maginay. Layo na ginagawa natin si Bimbo.
Dili lagi ko makadawat before. Oh. It's good nga. Okay, minibim mo at this point in time. Doon ako nagkabit para pasuya sa mga fake friends. Nga ni din eh. Lingaw pero uyaw eh. Dami ng may iligid. Sa di ka si Altia. Walang siyang chat. Nilakaw lang ka. Wala mo tiwas og tanaw. Ay. Hey, Bimbo! Just here! No! Hey, go! Bimbo! I'm here! Si Altia. Ni human gid siya. Hey, Bimbo! Party! Nila, makibanding pa man tingali to sila nimo? Kapoy na kay Kaligiro na mga ko. Congrats. Oh. Oh. Dili nimo dawatan ang akong kamot? Sorry. Pero, para unsa man eh. I accept. Ikaw na. Hands up na ko. Oh. Selfie na sa tabi. Para masuya na sa dang akong mga fake friends kay imong mga fans. Ihagda yun ko, dali! Ha? Sama ni mo, naglibog sab ko. Ug sama ni mo, nagpaabot pa ko sa tubag ni Bimbo. Kung dili mo tubag si Ma'am Altia sa imong mga tawag, mausap si Bimbo. Mike, naibaw ka gyud unsa ko ka-considerate nga pagkatao. Ug sa panahon nga under mo sa akong puder, gitarong ta mo sa pagda. Ang dili lang gid ako madawat ka ng traidoron ko. Ako na mga og pasensya nimo ma'am sa mga nahitabo karon. Pero wa kita unta mahibaw unsa kay tinuod ma'am. Mas maayo tingali ma'am. Nga ato na lang paabuton lang ilang pagpauli aron nga mahibaw nato unsa kay nahitabo. Ha? Tanawa dayon ang mga comments sa mga fake friends, Bimbo. Funny kay lang mga comments ay. Hindi ko matuo nga. Muabot niya gayon ha. Kakita ko niya nga magkatawa. Maayo ang buot. Hayag ng panagway. Og milutaw na yun pag-ayaw ang iya kagwapa. Uy, Ha? ngano nagsikim kagtanaw na ako? Ngano ba? Walang. Di lang ko katuo nga makakita ko ni mo nga magkatawa. Siyempre, happy man ko. Mao gani. Nabaguan ko nga malipayon ka. Ang ako magong nailhan nga wa makikalipay. Yabag. Unsa man ko abnormal? Di lang ko maingon nga. Wala kay hindi masuko. Lingawa gid ako sa mga comments, uy. Oh, tanawa. Daghan na kayo ni-react sa akong post. Wala man ko makaila ining uban. Pero for sure, imo gining mga fans. Suya gid kayo sila nako. Nampay nang utana kung boyfriend ba kuno ka? Ay, pastilan, lingawa gid ako ining mga babayhana, uy. Wala ka masuko na? Aha? Ano masuko man ko? Lingaw gani kaayo ko? Wala ka masuko nga naaan ko nga imong boyfriend? Ngano laging masuko man ko? Ano masuko gud taon ko nga lingawaran ako Sulay na eh. Hindi naman nung ko magkatugin eh. Shock yun kay ko sa iyang mga reaksyon. Mura man og dili na siya ang Altia nga akong nailan. Nganong masuko lagi ko? Nga lingawaran ako Apo ko niya tanang participant sa nga event. Kaya ugma, isig pa uli naman sa tag-sa kanason. Ay, mo pa uli na day ka ugma? Yes. Ikaw?
1 week pa lang akong stay din So, naapa ko'y 4 days left. Daghan pa ko guwa masuruyin, no? Unya, ikaw rang usa? Wa ko'y choice. Supposed to be, kami man unta to sa akong mga so-called friends nga mga fake di ay. Pero, wa man sila, so magsolo na lang ko. Okay ra ka kung di ko mulag ka uma para doon na kay kuyog? Sure ka? Mm. Yes! Doon na rin kay Kuyog! Pero, wa man sila, so magsolo na lang ko. Okay ra ka kung di ko mulag ka uma para doon na kay kuyog? Sure ka? Mm. Yes! Doon na rin kay Kuyog! Final na ha? Tingaling mo back out ka. Masuko ko balik ni mo. Dili ko mo back out. Sige, ako ipa-cancel akong flight ugma. Promise. Yes! Makasuroy lagi ko klaro kay doon na naging Kuyog! Yes! Wow! Kanay sa itong mga pictures sa Twin Towers ug sa Batu Caves, oh. Nice kayo tan-aon. Hoy, naunsa naman sad ka? Ha? Dili ko makatuog yapon nga okay na ta. Nga no, mas ganahan ka atong sa una nga hate kayo ti ka? Ha? Dili eh. Mas ganahan ko karon. Aw lagi ba? Kuan, kusay aragod ko. Ha? Nga naman? Basta lang. Aray! Aray! Imo ba itong request ha? Sakita sad uy. Nabadi ko si nga di sakit. So, tinuod yun lagi, dini. Dini damgo. Dini imagination lang. Tinuod yun nga. Niatang duha. Nag-uban. OA lagi ka no? Di sa kaka-blame na ko eh. Grabe good kay ka na ako sa una good. Imo kong giingnan nga abog ra ko sa iyong pananaw. Maldita hagid bitaw na ako sa. Pero ayaw na to giskuti. Okay na bitaw ta? Pero kuyawan ako. Nga naman. Tingaling mausap kayo, nagbalik na to sa Pilipinas. Nganong OA mangyud kaayo ka? Ha? Huy, nganong OA kay ka? Yan na sa ligakos. Ay, mag-video na ta na. Ako na sa pasiyao ng mga tao. Asa naman na yung mong giingon nga mo pauli na si Bimbo? Asa naman? Ma'am, di ko makatubag ni mo ana, ma'am. Dili pa gani sila mamauli karong si Manaha. Mularga ko paingon sa Malaysia. Apaso na ko sila. Kay ba ka nga wala na ako gi-open ako social media? Asa messenger, wala na ako gibasa. Di na muna ako maatog basa ang mga message mga tao. Ako sad gani. Bisan og message ni Mami, ako naman ignore. Ha? Ako na lang unya siyang isurpresa ini pauli na ako. Mausanay akong plano ni Teo. Kapoy ng bugtubag sa mga pangutana. Liso na i-explain. May nang personal na lang yun. Pero for sure, malipay to si Mami nga okay na ta. Sure ka? Number 1 fan gusto nimo. Mag-away man gani mi kanunay tungod nimo. Mo ba? Kaayo. Pero nga naman lagi nga
Di naman siya managanda ko. Ay, acting ra to ni Mami. Nadamay ra ka sa iyang paglikay ni Mike. Si Tio? Kitsa pa man di ay. Nilikay siya ni Mike para pag-cover sa iyang true feelings. Oh, mau ba? Yes. Unsa ko day? Di na to mag-iskot ni Labi. Mga unsa ta na. Putuman na ako eh. Sige. Mangitad na ka na nan. Duha kadlaw gikan karon. Patapos na ni si Manaha. Kung dili pagyapon sila mamauli, muapa sa Malaysia si Ma'am Violeta. Bisag unsaon ako kunahuna, naglibog gid ko. Huwag ko ikatubag sa mga pangutana kung gano. Unsa pagkahitabo Kalabad sa kong oo. Kalabad sa kong oo. Pila ni kaadlaw nga wako'y taron kinatulkana. Last day na lang ron sa akong pagpaabot. Kung mahuman ka ning adlaw nga wa gyapon sila ipalita, muapas na ko dito. Kinahanglan nga masusi ko nig maayo. Oh, si Althea? Hey, Mom! I'm back na! Nana ko diri sa city. Wait, ganun mo nag-stress magkaayo ka? Okay. Pauli na yun diri. Daghan tag-istoryahan. Bye. Oh, naunsa man to si Mami? Mura magwa to malipay nga naabot na ko. Nag-overthink ra tingali ko. Althea. Dali ra lagi mo na istorya ni Ma'am Violi. Ambot adto niya, uy. Ay, papauli-on na dayon ko na ko niya. Mamauli na dayon tas probinsya. Ganahan pa kong matog. Kapoy kayos biyahe, uy. Ugma na lang utata mo biyahe na sad. Pwede mo ka matog sa kanan. Kadahan pa unta kong manuroy taon niya. Ha? Pero sige na lang, uy. Mamauli na lang ta. Pero, Unsa man? dili man ka pwede mo drive kay kapoy man sad ka. Naisakyanan pero way mo drive na to. Kapoy man sad ko. Magbas na lang ta. Kana kung okay ra nimo. Magbas? Sige. Papasa ko makasaway nga magbas. Nisugot. Lingaw man sa ding magbas, no? First time ni nako do. Ayaw na sa kayo ipaklaraw nga ihas pa ka. Okay. Pero last na lang niya nga selfie di. Katugo na yung mata oh. Mau lagi. Sleepy na kid kaayo ko. Pasandi ka ko ha. Okay. On the way now with Miracle Lady. Oh. Ha? Unsa man gid pasabot ini? Kakusog sa akong kubas dugan. Pero di ko magpadain eh. Tingalig atakihon pa hinuong ko tungod din kabuang ni Bimbo.
nakatugid siya maayo. Pero ako, ay, bisan ang saon akong piyuti ko kato. Mismo akong mga mata, di gusto nga mawa siya sa kong pananaw. Bisan 1 second lang. Ah, uy, Grabe. Nakatugid ay kung maayo. Murag bago naman tong nanakay ta, pero abot naman di ay ta. maayo kaya nakatugoy. Katugoy kag maayo. Ako taon wagid. Buga na kayo niya akong mata. Nganong wa man sa kamatog. Kwan. Kung natug ko, kinsa may mupahid sa mong laway. Sure ka? Uy, tarong ba? Dito akong laway? Uy. Tawa na ka. Sa manday dapat mahila ko. Dili sad. Sige na, tawagan na ako si Mami. Magpakuha ta. Sige. Kadit. Ibo. Uy. Ang Tiyo. nagpakuha ka? Waman. Pero, chat ko niya. Nga, on the way na ta. Ay, nalagtawag si mami ni mo. Ihatod na ka na mo. Ang katawanan kayo kay katong pataka ra tagsod. Nya exit di ito. Oh, bitaw. Ano ko? Kung sa ganda tabuin nila nga naman eh. Ay. Doon naman dito sa amo oh. Manawag na niya ako ha. Uy, patulog ka sa taong ko eh. Luoy sa taong ka na ko. Sige, sige. Chati lang niya ako kon magmata na ka. Hi, Ma'am! Wa na lang sila mo hapit kay katulgo na gid kaayos, Bimbo. Adto ta magsulti sa akong kwarto. Sunod na ako. Oh. Gisapot? Hi, Ma'am! Wa na lang sila mo hapit kay katulgo na gid kaayos, Bimbo. Adto ta magsulti sa akong kwarto. Sunod na ako. Oh. Gisapot? Nganong gisapot man to siya? Pati awi. Nindot kayo nga tumod niya sugatong tagsapot-sapot. Bati agyod. Naunsa ni ka, ma'am? Unsa ni problema nimo? Ikaw akong problema. Nga naman. Mao pa may akong pag-abot, mami. Unsa di akong gibuhat? Unsay imong gibuhat? Wa ka mahibaw unsay imong gibuhat? Mangutana ba dahi ko kung nahibaw pa ko? Unsay buot ipasabot sa inyong panag-uban ni Bimbo sa Malaysia? Unsa? Mao na imong problema, mami? Mao na imong gikalagutan ako? Sure ka? Tubag ka ang akong pangutana. Ayaw kong singkahi, ma'am. Ganun singkahan man ko nimo. Pues pasabta ko kung ngano. Kaya ang imong panangin nako, imong mga barkada imong kuyog pag-adto sa Malaysia. Pero ngano si Bimbo naman? So nagtuok ka nga na makako nimo. Nagiilad ti ka. Mao ba, mami? Taro nga lang kong tubag. Unsaon ta makapagtubag og tarong nga doon na may Malaysia imong pangutana? Imo kong gi-accuse nga na makako nimo. Kung nagduda ka nga nangilad ko nimo, basaha ang mong group chat. Basaha kung unsay nahitabo, ma'am. O kung magduda pag yun ka, tawagin ng akong mga amiga nga mga fake. Doon naman kita mga kontak nila. Tawagin kung unsay ilang gibuhat, mami. Mo na nahitabo, Cho. Ako mismo, paghapon makatuoy, hangtod karon. Matawag sa kodyo kay buka na kini akong mga mata. Basin pa idig mata na ko. Damgor dining tanan. Pwede matawag sa kodyo. Tewa sa tag-story idig mata na ko. Sige. Luya man ka. Sige, katugon na.
Sige, Jo. Salamat, Jo. Kung tinuod ang gisulti ni Bimbo, imo ba ning pagbuot, Lord? Imo ba ning pagbuot? Kung imo ba ning pagbuot, tanong ako mahimo. Pero mahangyo lang ko nimo, Lord. Ayaw itong tuguti nga masakitan si Bimbo. Dili ko gusto nga makasuway siya sa akong naagyan. Tungod lang sa akong pagmahal sa usa ka Mondragon. Unyaon sa na. Motoo na mo. Gusto pa muglain? Dagan pa kay kog mga pictures o videos dire. Sukad masukad. Karon pa ko makadungog sa akong anak nga may katawa og inipana. Pero, no way. No way Sagdan na ka si mo? Bimbo ang hinungdan. No way. Mami, okay na ka? Oh, Wala ka sa puta? sige. Maminaw ko. Unsa gid ay nahitabo? Oh, Mautoy na hitabo, Mami. Blessing in disguise kid nga nagkauban mi sa plane og tupad pagid mi og seats. Kay kun wa pa siya, Ma'am. Feeling na ako giatake na ko ato nga moment. pero nganong? Ngano nagdungan pagid mi pauli. Siyempre, na-extend man siya og pila ka days para doon na una ko'y kuyog. Nice kaayo kay dili na boring ang akong pag-adto sa Malaysia. Pero nganong ang inyong mga pictures? Unsa day problema sa among mga pictures, Ma'am? Dili ba proof man ni nga okay na mi? Okay na mo? Oh, friends na mi. Wala ko maglagot niya. Unsa day problema, Ma'am? Ngano man ka, Mami? Wa ka malipay nga okay na mi ni Bimbo? Sure ka nga wa ka malipay? Di ba, kanunay man ko nimong kasabaan sa una tungod sa akong treatment niya? Unya karon nga okay na mi. Wa gyapon ka malipay? Unsa gid imong gusto, Ma'am? No. Ang ako lang concerned, kung tan-ahon good ang imong mga post, ang inyong mga pictures, murang man og. Mura na og kami? Oh, Mami, is that you? Dili ka nikan ana ang reaksyon nga akong gi-expect nimo. Abi na ko para lang na nga reaksyon sa mga tao nga apiki og utok, Ma'am. Mga malisyoso. Pero ikaw? Oh my God, Ma'am! kun mao, wa mo'y relasyon. Dona, Oh, friends na mi. Pero, pwede rin sabing mahimong more than friends in the future, Ma'am. Pero niya man siya. Hi! Si Bimbo? Ma'am, mayong hapon, ma'am. Ayaw na pagmaham na ako, Uncle, uy. Oh. Nga na kuyawan, magkakagitawag ti kag Uncle. Ma'am, Ayaw na lagi pagmaham na ako. Friends naman mi di Bimbo, good. nakalitan man ko. O naanadsag ko. Nga, Pwes, anara imong kaugalingon, nga Althea na lang ang imo itawag na ako. Unya ako, mag-uncle na lang ko nimo. tinuod ko. Tinuod yun nga. Usan ni kadako milagro. Asa di si Bimbo? Hala, natug para ba, ma'am? Althea na lang lagi.
Oh, sorry. Okay, ma'am. Altia di ay. Malingaw man sa ko ni mo, uncle. Dali, dayon di dire. Wala man yung ka mapadayon, eh. Okay ra. Thank you. Ginoo ko. Magpamisagi ko ani pasalamat. Kay wa kita ko damhanga. Moabuting higayon na nga mutagad din akong tarong bata. Karon pag ko makasod din sa inyo. Pasensya na sa among bahay. Hoy! Anong naamo ka? Apil ako sa. Wa ka matog? Na, grabe biya to kung tuog sa bus. Nang hubag mo na imong mata, uy. Grabe ni mo nun, hapunan man yung kag mata. Kining biyaan sa tamo, ha? Mag-andam sa ko dirigin yung masima-sima. Okay, uncle. Diba? Unsa ta? Unsay gitawag nimo ni tiyo? Uncle, di mo ko ganahan nga magtiyo niya, mao nga uncle akong gitawag niya. Oh, seryoso ka? Nag-angkol ka ni tiyo? Unsa man di ay? Auntie? Kaya ba mo sa lagi ka mag-joke? Pero sa tinuod lang, galagot ba ako? Ha? Mao nang naa ko dire. Oh, nga naman. Gisagpa ko ni mami. Unsa? Lagi. Lagot kay kung maayo niya, eh. Pero, nga naman. Nasuko siya nga niingon ko. Nga unsa kahakon kita di ay mo padayon sa naputol nilang love story ni Uncle Mike. Ha? Bad ba di ang akong gisulti? Huy. Bad ba di ito akong gisulti? Kuan, di man. Pero nganong imo mo sa itong giing na to? Ang. Nauta naman siya nga, naaba ko no tayo relasyon. Ingon ko, friends. Pero, pwede sad nga mahimong more than friends. Mauda yun to nga, ako sing gi-joke nga unsa ka kung kita mo pa dayon sa naputol nilang love story. Gisagpa naman hinuon ko. Suya ka lagi na ako. Althea. Dili man sa di posible, di ba? Close na gud ta. Dili man imposible nga mafalta sa usag-usa, di ba? Ay! Galang mo. Yung mga ikaw kape. Galang kape ka. Yes, di ay niya mga ikaw kape. Ganda. Nagpaponsensya. Dapat na nagkape ha. Yan man ang ipay yung kuwan.